Labing unang State of the Nation Address konsona ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagtuki sa nagkalain-laing aspito sa pagpalambo sa nasod. Naglakip kini sa turismo, teknolohiya, agrikultura, agrarian reform, panglawas, overseas Filipino workers, enerhiya, farm-to-market roads ug daghan pa. Usa sa isyutan ni Marcos mao ang pagpaligon sa sektor sa turismo nga usa sa nagpatuyok sa ekonomiya sa nasod. Gipahibaw sa Presidente nga banhawon ang Kadiwa Center diin mapalit sa mga lungsuranon ang mas barato nga mga presyo. Apan iyang giangkon nga dili kini mapatuman sulod lang sa usa ka adlaw. Bahin sa infrastructure projects, gipalanog ni Marcos nga ipadayon ang mga proyekto ubos ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Sa bahin sa Agrarian Reform Program, iyang giawhag ang Kongreso nga mupasar og balaod nun nga mupatuman sa moratorium sa ilang amortization kung bayranan sa luna nga ilang gikuha. Aron ang gahin nga ilang ibayad sa amortization, ilang magamit sa pag-ugmad sa luna nga ilang gitikan. Lakip sa iyang gipahibaw nga kapin sa 1 ka milyon ka mga 4-piece beneficiary nga gitangtang sa talaan human sila mitapos sa kakabos ug makabarog sa ilang kaugalingon nilang tiil. Ipadayon kini ni Marcos aron mas daghan pa ang makabenepisyo niini. Nagplano usab si Marcos nga mubukas og mas daghang international airport aron mapaluag ang mga international airport karon kasamtangang napuno-puno na. Gipasalig usab ni Marcos nga wala nay lockdown nga mahitabo tungod sa kadaot nga mahatag niini sa ekonomiya sa nasod. Hinuon mas paligunon sa administrasyon ni Marcos ang healthcare system sama sa pagbukas ug mas daghang rural health unit nga may mga doktor, nurses, medical technologists ug uban pang mga health experts nga mobisita sa mga rural health units kaduha matag simana. Aron ang mga lungsuranon dili na kinahanglang mobisita pa sa mga tambalanan. Giawhag usab ni Marcos ang Kongreso nga moduso sa 20 ka mga balaod nun. Naglakip kini sa ROTC, pagpalambo sa water resources o renewable energy. Apan gusto usab ni Marcos nga tun-an ang pagbanhaw sa nuclear energy gamit na ang modernong teknolohiya aron mapabilin ang kaluwasan niini. Gusto usab ni Marcos nga ipatuman ang right sizing sa mga kawani sa kagamhanan.